Anya laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud na mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma. Saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever. Sakit lang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput ada ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilangarutan dal aldaw ko. Karkaruam pa lang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Winggayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro akas tadi lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Ke? Kaano pa ay nagbalin na nasaya dahi diyang Antonia? Kat kanayon mo't ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagita adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dahi diyang Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na the boyfriend na. Ipatay taya, saan mat? Keep shining, beshi. Na, amom, kas lata kaktus napintas. Uray awan si bugta, napintas na lata, nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na, ay na, nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ete kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat mo siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na bato. Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumad. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan
Saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya. Hoy, Antonia. Dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka. Katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak Baak ka. Iso nga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaak ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung naman nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay, apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, iti bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngamno agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kaniya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang laki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta, kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangis-ngisit mit ngarot. Anya laki din. Kasjay man, Antonia. Uray saan mo sa ludsudan, kit ibagbagan na. Wen ngarot. Saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras, makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa niya, kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso, te aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo, no bilang lang, ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin, nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw ang kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti impromise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay, malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaiso na kwak. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Ungag pa isaw, nagsamoy jo. Kin apay masapol pa ya, apo ko isap.
Katuan alangan mat. Jak laki di itulok nga ag Valentine's Day ta nakasamsamak. Isu apo ki saklando. Anyat katangam Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nga lipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isu asaan kayo a makarelate. Si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, podno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala man na dito kartibon ta agtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando may loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodak ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakuha mo sa kakayang kamay! Kamay! Lando! Kung nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipingan ni Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalin mo tisibar. Sumad ka man dyan, tala ko na! Nagsakit lang daw! Nasunod ti Valentine's Day na lokastal! Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan! Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magayaman! Una yan! Unay ay, hindi ka to pala pinagaw mga sagay sa. Awanan! Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's, yung saan magayam? Salbag kita! Kanya rin yun. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ayun na yun ay ti kastoy! Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sipa. Nagano kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta! Imbes ka at data jingag paspasyar at data di ti unag ti balay! Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka nakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nyalangan ti may bagada. Namamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nyalaki day. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam!
Gunggunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi? Gunggunana ko nakalon. Nakaamam mo Beshi, nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakatiping na. Diyan mo. Ayun na yan, apay natipingan ka na. Di pala nakartib abo ko. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga Ay, awan ang aron. Saan na natuloy ti Valentine's Day, da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartib na mag-aam, ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko, nakartib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Ay, Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abo Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. si kakit di mat. Idadanos takmat. Kaya bag ano mapalim pa may Scott Stepan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi suda ata buo pa Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, katagoy uyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay ako matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Mapanam ka di andoy. Ket inakagar man ang ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggaget ka nga agarem. Aggaget ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang mit. So manao kayo man ako na akon. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon o agrobrobot ti tao. Anya ay adula amin dayta. Katusto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmunto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho. Intun maasawak ti babae ngay ayatag na lang. Pagtriplyak pa'y taggagit Anya, Wala na. Uray po utin nyo dayta. ay ti salbag. Saan nakasungbatan ti ar-armem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan anang. Think positive. Mariknak kay ayatin nak makidi. Ay naandoy. Diyay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanya anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di kamot agalisto nga agtrabaho. Asino mo't nga itilimpyo abalasang ang mga yak itisadot. Triplyak to tagagat na dandon ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabe, agtrabaho to. Anya, Gayso mo nanang. Amuyon ti kahit kosoy, iti imbakang nga uray rabi agtrabaho. hay salbag, jak ammo ti sawaken ka andoy. Mala, panahon kayo pa nanang. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya, Oh, paray. Papanong ka tay. Nakapurma ka man.
Agasam dat nga nakalider bouts, kan nakakubuyat ka ba Kastao na ti, apo, nagbanglo ka, makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards, anya makaulaw ti babanglo. Kat no, aficionado na ito. Ay, mapan ko arman, hindi ko sunada kabalasang, Pards. Ha? Anya, mapan ka garing ti balasan, kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards, adda ka diti matiti suot ko. Ay, unay ka na ya, Pards. Kasta unay ti panagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus ken nagbrasyur ti. Ah, ay na. Urnuso mamma ti bagbagin Pards. Sakbay ka mapan agarag. Asino ka diti mapan mo arman Pards? Ni Mandelia Pards. Anya? Ni Delia tagad kita kabangiba ka barangay. Wan Pards. Apay, kasta unay mo ng timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Amom ka tay. Kasta unay ti kina-istrikto ni nanang nga. Anya? No siya, saan nga umubra na ito stricto? Kan may isa, ni mo't dila ti mapanggo arman, saan maaninanang na? Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman nak iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isim ka mo't amang kita kanya. Apay, natairak mo ilakad, Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo't tayo aday. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom kwa danom. Delia, nakaumaya manay. Gapota umay ko manan idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matasumpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa kang aminan, Delia. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagayat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na. Apay, anya ka diti bagayo? Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, sana na. Tiyak tupulos malipatan anda kayo ni Lourdes. Nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay to iti anak ko. Kabaalam ka di matlaang, abyagan. Ne, saan mo't ana tayo na? Tapno damagandak no kabaulak abyagan. Ay nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo, andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gaputan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan mo't laang ang mamulaan, awan sirbina. Apay, nagagat ka kadimot laang agtrabaho iti bangkag. Ay, nalabos mo't tan. Anya nalabas? Kaya ko sawan nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kini Delia. Triple ag ti kinagagat ko, ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga raod, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Laskan asaan ka nga ima-ima sumangpat. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, Nana. Ulitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka kading agtrabaho. Wala na, didak pagduwa-duaan. No kaya tiyo, mapandak kitaan abinigat at garden ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaado lang iti pulit ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya?
Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga Rodje, inana. Anya, taapay. Nasken ka nung adawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to kano, itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta. Pangalaak kumangay iti-itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti itad mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo umat na lang, kasanungay, sa rungkarak ni Delia inton may sa abigan. Agtubo mo't ay adagos ti mulak ita. Ay si ka talaga andoy. Ang umpuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia, naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayaw, saan amabalin akas tamlaang, ang mga nubisinum to ti pamilyam. Nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayatan na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. At ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir. Uno, agdispos, pars. Kuha, pars. At nangamin pa panakita. Sa tino? Ije bangkag mi, pars. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka, pars? Ay na, one, pars. Kaskas daw, pars. Sigod matasan ka, mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damay tid ko na tayong wano prutas. Iso mapanak man nagmula iti traum. Anya? Apay, asino ay tarmang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yun iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia. Mas dawak man iti kabsat ko. Gimagat-matin nga agbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsa ka nakananang. Italang ngamin kay. Wino, adan kaayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat kingwana. Ngam kasanonton no paayin ti babae nga armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang, ay kat awan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ati agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adagiti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Saan pa'y nga ita? Kaputa, saan pa'y kano anayanak ti babae para kanya? Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga ro danak kaw, ang mga no agsakit ka itiday tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Delia. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy biyag. Ngimisi takmutan. Kitaan nyo mang titengad ko na Ay, unay kan, nung imisit ka, day tati pamaneknek ang nagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang amin na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay nga min nga agayat-ayat ka. Adula amin na ita. Mabiyag ka mulat na uray awan nasawam. Ay, si kamo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo.
Kasta pa'y laang mo ti bagbagam. Kung kunaklaing may tandoy. Ti kunak, anusam, tanya ngay nga ron. Kit istrikto ti ina ter arma mabalasang. Kan mayat, maragsakan kami. Gaputa, gimagit ka magnyagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay. Wala yun. Yakimbaga, sadot ka. Ngayon, nagagit ka mo'y tamangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka mga nun. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi mula man at ateng. Kan nagado nga bunga na. Ati dukti bunga lagi tarong mo. Adapay pitchay. Adapay aksayuti. Ay wala, Bards. Tinaripado ka na sayad na kita. Nasayad nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka mga ro, Bards. Tara, manak mamiti mulam dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin iti panagay mo kay ni Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ay, sika mo, Bards. Ngam panagkunong ka di ka, sungbata nakitan ni Delia. Diyak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko king ka. Anya dito, Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sungbatan na ka di Delia. Ipirma ning ti mo. Anya? Un paray. Tapno makita dahitan ni Delia. Kaya sungbatan na ka dinauras. Para kita, Delia. Ay na, agyaman nak andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Aywan, Delia. Para ka na kayo amin dahita. Agyaman nak manin andoy. Ay na, nagatidog, ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. No. Nagmaya mo ta, prusa na ititarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustong ka di mala ang titarong ko? Tarong. Ay wan andoy, nagustuak na unay. Gaputa paborito ti tarong. Ay na, agyaman nak Ni, adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y andoy. Ay na, naimbag ta naguston, Delia. Tinaripato ka na imbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman nak manin saan kon aparikot ti si daan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Aywan, Delia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti meriendaam? Ay, saan, Delia? Kalkalpas ko lang nga nagmirinday tayo. Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong ayat. At nakadinam namak ka. Kwa, saan ka pa amasungbatan andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko ma. Tapos itibot isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mata ni tinapinta sa balasang. Yes. Ay, nakaragragsak ka may tandoy. Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? Saan? Ngam naibaganan. Ngadda ka nun namlamak ang kuwana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Ang saan ka nga tanga agbalew? Apaman nasong batan nakaterar, ma'am? Brother mo. Pero manindi da ito yung nagbalayo. Saan at temporary? Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga rod din ha. Taapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabaling nga ikabalay kulatan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay Brad. Si Kahamod, siyempre, ikalay sa ka muna. Angam niya,
Agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Ag triplin to pa iti kinagat ko kunak nga rodan. Naibaga oras mo, kabsat. Kastamot kan kakabsat. Asino da ka day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka day. Apay, adda ka din na aramid ti anak kaw asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Ada ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga ron no kasta. Kaya't kulang apan kan no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, nateng nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga ron no kasta. Diyak kaya't ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito abakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kapsat. Ngamdyak kaya't ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Ha? Anya ti kunab? Ay iyawan kapsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin ni storyata. Sa bali mo tayo tao Imay laeng tapnupon ka na, no talaga ani Andoy takin mula kadagiti natin nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ti ugaling parts. Abay parts. Awan ayat ti pa nagtalok mo kanyak. Saan man nga ti kasta? Agsigurado ka lang parts. Ay kat ang gagatak lata. Nga uray agasawa kami tun ka ni Delia. Triple ti gagit ko kunak nga raw. Very good. Ano kasta parts? Talagang sama kas asawa ka na. Ay gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon kin. Basta. Sa bagay mat kiti parts. Ang siya ngay. Akong pa'y napili ka na ti babae nga agad kanya kit. Ho. Ti ko namgit di parts. Awan timang kahit king ka. Anya! Andoy, agyamanak iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo panagayat kanyak. Amumit anapod mo ti panagayat ko keng kadilya. Aramidak amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapo iti dayta, sungbatan kan itamot laeng Andoy. Agpesa! Una, ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko tasaan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarit na itadilya. Ay ayatan ka mat Andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko tilya. Pudno ka di ngay ayatan lakmart. Saan nga agang angaw Andoy? Ay ayatan ka mat. Ang sapay ko tasaan ka pulos nga agbaliw, itatasinong batan kan. Ikarik adyak to pulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga ang angaw talaga. 100% nga gayatak ka. Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga Barnes. Nakaragsa kami. Kas kala na nga ba kiti luto? Nangabak ako na talaga, Barnes. Jackpot! Ni, anya nga Barnes. Ibaga mo na. Nobyak ita ni Delia, Barnes. Anya? Nobyang ita. Seryoso ka di Barnes? One, Barnes. Sa anak mo nga gang awad. Ay, kongres nga ruta na parts. Ay, masaya sa no, agram ba tayo? Uwan na. Uwan parts. Ngam, aginong talaga ni Jabalay. Siyak ti taya iti arak. Ngam, sigamat ti pulutan na.
Kunak manong si kaamin, Pards. Agram baka kagero. Mapantay ya balayo. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, kung saan ka nagagait? Amangan mo saan na ka sinumpatan ni Delia. Mayat apa rin. Ay na, tarong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, mayamon tayo Pards. Naimbagid diya ta sana kwarta. Sa bagay mo't kita, Pards. Hoy, agreeing ka man, andaw Anya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa ilang titurog ko ka. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Karakop ko kano de Delia. Kinigtot nakid din. Napukaw ko lagi din di tagtagainap ko. Ay, unay ka nandaw Amom ka de, tinararamid mo iti kalman, iti bangkag mo. Ne. Apa yun nanang? Ada ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Amom ka de tinamay anagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti maysa nga abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan ni di pimanwak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa ilang nanang. Sana baling, tas sinumbatan ako ni Delia. Delia, lo niya ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan na yun, Delia? Tanay, makasasawa akong. Talaga ka di ang makaasawa kan Andoy? Uwan, Delia. Iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwanan Andoy. Ay na, agyaman ak, Delia. Sana balay, di ka bisinoy tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At reflect ti kagit ko intol agasawa tantaw. Tapno di ka bisin iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo't, kasangsang petsulaan ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulak. Kitawan mo't ko nang ngagluto ka. Masadot ka mo't nga da makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't apo ko ta ita. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya tatang. Aginanaak mo ta. Kita am kumamot ti maarami dito'y balay Sana dahi ta agil ilad ka nagsilsilpon lang ti paglayham. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akon. Itay kumapay mabisbisin akon. Amom mo ti trabaho di garden. No mabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape di tatag kape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo?
iti ayandaman ng sabel itay, tatang. Vlogger ka na. Nukas na. Adda inted ti vlogger at tulong kadakwada. Wayne, nasyan ka rin vlogger katakwada. Nakita ka nga adda kwarta nga inyawat na kiniman ng sabel. Wayne, kwarta, bagas, kan groceries, tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita ah. Deserving damot pima na matulungan. Siyak nga ta. Kaano nga tamit ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger. Tapno adda kumamit mangted iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapol ka giday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa dadayta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kan napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat adamit anak ko. 10 years old ang dapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay ko pa karuba. Amuna tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam? Addala pang husara. Anya mananday ta. Anya man ti planong nga ramidan. Basta, aramidan nyo lang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, una yan. O, kitain nyo tayo mayat nga angle at tatang. Kasano na ito? Nakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo lang dayta. Mamingsan lang. Wun, agbilang kayo ah, kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabakan? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw-dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya? Para iti panagadal ti anak na ah. Enrollment ba't gaya man intun umay abulan? Di mo ibaga kaya't mo ti tumulong bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasim at jaubing. Saan na supsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwada no bilang lang bakit? Dagiti bado kan sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangted iti basit akash. Sige. Sigang dag desisyon no may papaniti day tabanag. Saan mo kita dakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw-dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Ne. Jak amo ti bay papaniti day tabanag ah. Alaan nyo lat tata, itadyokan kwa na tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritaan mi tata. Sige, munta. Ibagak to iti anak ko. Anya day ta nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Day tala ang tinted na. Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday tala ang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon to sa ako. Ay, anya lakit din. Na, apa ka sa reaksyon mo? Di maragsakat na dahin tadakit. Saan aday tati ka sa pulak, tatang? Na, anya nga rugnay. Idi suyo pa'y lang dagita asako dita. Naibaga na mutla ang kanya kamapan ka iti ayanda.
No saan ka abisay, tada pagsaritaan yaw. Daytoy lang ti maited ko akash para iti anak mo, Jenny. Dakkelan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Jak pa'y masigurado manang. Public school laangan Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan Mayat matlat na ti agadal iti public school. Makatipid ka pa Nang runa katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay wan gayam, kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga inted ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Wan manang, umanay matkan ko na. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ay uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apokaw ka na iduldulin laang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungamin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigata na karod, nang runa iti pinansyal, tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba ka dagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang, no anya ti aramido. Anya ti kunam. Ay, ikwa tata. Aywan, agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Kaiwara mo dagiti bado kin sapatos nga inted da kada kayaw, Jenny, anak ka. Sobrang amin tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta silpon mo Ay, kuha tatang. Nangalaan mo't iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo, kwarta ka. Ay, agpudno ka man, anak ko. Kwartam, wano nakuliktam atulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiinted da para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong anaawat mo. Ay, saan na saya at kasta anak ko? Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta nga inaramid mo. Kagayam dahil ta, Jenny. Nagpariban kang saman. Ay, wan manong Orlan. In libre lang tigayim kong adda salon na. Aya. Wan manong, libre lang daytoy. Ay, punpayan ta silpon mo. Ay, kwa manong. Binulod ko lang daytoy. Ay, nyalakit din. Naimbag man. Tada ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayim kong adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayim ko. Kastagaya. Un manong, o sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo Elsa bakit. Anya ko maitanong na sabat mo lakay. Nagparibant man. Inabak na ka. Ay ha? Wan, ti ko na nakit inlibre ka no ti gayim na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga na ita bakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Wan bakit? Nakariban ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone, titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang datap ko bakit? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man.
Husto ti atap talakay. Apay ka di bakit? Kita ti post ni Jenny iti Facebook lakay. Ibagamlatan, ano anya day tapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulod day diyang iPhone? Wen, ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinangpariband na. Oo, na yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan no kasta lang. Ay pudno lakay. Pagadalak dayto yan. Inton sumaruno, saan akong amang tad iti kwarta. Narigat ti tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenay? Inginroll na nga ta. Diyak mo tata. Sabali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinangpariband ken inggatang na iti iPhone ti tulong anaawat na kada kami tata. Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata. Iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Wen nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan kunak manayin. Ay no amok la ko ma. Inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam. Ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan king kuha na ti mangigastaws. Tasan na mo't anak rigatan. Ay awan ti mayat at tumulong kenkwana tata no kasta na laeng. Ay wala. Uri asinaw no kastalaan. Madismayamot Kanya laki din. Makapasurong dagiti ataktang. Anyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da di ta tersena. Ay, wen, sigat ti pagsarsaritaan da hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasjay nga aramiden da tatang. Nasaya ak nga rod ti kasjay. Day tatiga na ba? Apay nga na pinagriban ken inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko laang mait. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanyak. Oran dapat ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, nako. Ay, di yun man pagbasuraan ti lapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labiit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain ang babae. Sa dino ti papanam, Jenay. Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan ba inday ta babae? Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan inggatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo mutlaeng Apay nga nga inusar mo ti kwarta para ko maiti panagadal ti anak mo nga Ha? Takanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputasi ka, tinagbiddat. Di mawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kayat ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastangay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka agin tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang maiparbang ti kasjing inaramid yo? Panang dadaal day jay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo?
Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayamat ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina. Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo, tapno laang ada pang pariband mo, ken igatang mo iti cellphone. Ay, makapadismaya la unay mat. No siyak ti sika, agpanunot ken aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan, tawan ti daddo maamay babaen, no di sika matlaeng. Anya laki din, no dumawat ka iti tulong, usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam, saan nakadag iti pampanag ngawan kay iskan na, iti kasta, saan ang madismaya dagiti timulong kin ka. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya ka matan, Pidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan matan tirabias saan ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Tamakauma kaya ma. Katuan! Anyat managkuram iti daytan nga aramid mo. Saan ang makauma? Dula, min mala. Anya? No, makanide ugali. Ganide pa nagbarbarte ko ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwayan, taruwa ka na, rumaram. Saan na pa? Kasta, tibagam kanya? Naganuan, ako na marudan na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmatin ka, na umakmatan. Anya? Total, saan tamat nagkalay sa. Iso nga anytime makakayat mo ti pumanaw ka. Nilagi di mo tira. Yeah. Ha? Nagluko mo tanda jay apilong no kasta timbaga na ken ka. Wala na. Tunggal mabarta. Isu ka na yung ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pala tinibab, ti subsub na. Tiyawanan ba na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan onay kuma iti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw. Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan unay iti arak. Ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kayat agbalbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang nga dagos, no iso lang ti paka-stressam. Anya laki de. Oh, sabihin Marieta. Yung manuwa ka bailaan. Kapanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganok iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya ngay nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso na say-saya at numapan kulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananagin numan. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alam nga rod, inkan. Sigurado nga balay dati na ginuman ka. Imay ngamin gimatang nilandoy iti arak iti aldaw.
sa paribidong. Adaptan ti mangso ko ninyo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawit tan. May katapno pasardangan ng uminomedara. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang kay babayin katagiti kasangsang umin inumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw di tangar. Aramilam. Aslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag ka kidi. Laki din pare. Sana balik, dahil nakainom tayo matin. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun, naka-schedule kayo nga minita. Anyo lagi din. Ay, Kamarita, buwag paglaymat mo. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Bakile. Kas iti kanayon mo nga iba ka. Sana balita saan tamot ang nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Isu ana say saya at laangan no pumanawak. Mangsapul ka langan iti sabali akadanam. Tay makaanos kang kaaging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapat tinggat ikinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging kang agbalbaliw ka. Kaslawan mo tan ti mauray ko. Isu pumanawak langan. Makaamo ka mo tan itibiyag mo. Ay, hanawan na ka ni Marieta. Kapag itinalagay sa kinabartot mo si Capillo. Ay, ito pa nagkulayo ya. Masaya man nagtitan ng paano ng nilalakan. Saan ko nakukumay? Anya? Noon ni Marieta sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos mayo, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manayn. Ay, inaya. Hindi na igit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mon si Kapidong. Malaksid iti arak, naisam ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit din. Anya butin. Katwan mat, naisam ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko lang. Isu mas dawak man ka iti babae nga gusto kan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay na nga. Amoy bali. Nakita ti ka barbaro kadente na ni Pidong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ni Marieta. Isungarot ti kakatawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Isuma ti kinalukmag ti babaya ka din tinana ita. anya! Huna na. Ay na, kaslabalye na si kanya. Siguro adda 120 a kilo na day a babae. Ah! Naglukmag nga yan. Naglukmag ko naktumat. Ay, oo na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kilat nga agbagyo ken aglayos. Ay, lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbagak nana. Itintero biyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi si kalukmag a babae. Kasalain nam a layers ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay pare. Makaumay ka rin dun malay. Medyo pa na. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparte nila kayo na itikalding. Ya, laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni pare Birtaw, paray. Ay, gat mapanta pare. Naimbag lagi din baga. Nalipatang magtanda.
Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni baga mo, paray. Ay, ayo lang, pare. Ay, ayo kita kastaw na. Tapos awan makungkunalan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idin ni Marieta. Ama pan nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakastaw ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kurakto mo, pare. Ay, nasayano ka sa paray. Maibagay nga raw, iti kinalokmag na, iti kinasingpe na. Nya lagi na yun. Oh, sa di naman ti papanamon, si Campido. Ah, ay ko ah. Pagpakadak mo. Mabalak mo. Kijaming kalagit ko kumpare. Anya? Sana bale? Ito saan ako nagbartek? Siguradum lang ang nasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka Pering. Ay, saan? Sa anak nga umay. Basta ti bagbagakan ka, agawid ka nasayaat. Amumatan, jak kaya ti artak alalaki. Wan Pering. Matungpal my loves. Anya laki ti. Ay, nabardekan paray. Ape, saan nakaungkan bangka, akadindin nam, ha? Sige ka di man. Pare, bang ka ngay bagbagamat. Gawamad bahay. At dapungan mo, nadapi kama mo. Ha? Mas dawa mangking ka, ano, kasano ti kinakutong ni Marieta. Kit ito mati kinalokmag ni Pereng, akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Ngay, sa anak mo nga guyaw, pare. Ibagbagag lang tipod, no? Kayan panag ko na, nauyong ni Pereng, pare. Ay, sos, awan mo, pare. Oo. Auray ka sa no, tikinauyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho, kung kunam lang dada, pare. Ay. Ibagbag lang tipod no, pare. Pudno nauyong ni Pereng. Saan nga baling ka niya? Kulakto mo. Yeah. Sikat ka din na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak nga rod. Mabalin ka di tag saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanidjay. Wan man nga rod. Ape nga men. Ada ka di dyan ni Pidong? Adda pay layjay. Saan kat anagawid idirabi? Ha? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man na nabarbartik tayo dyan lalaki. Ha? Wan nga rod. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga rod, takadwaan nakman. Ne. Ada sumunga na naglok mga babae. Gani, kadwa na mo ni baka. Ah, Ay sos, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di bain alalaki? Ay sos. Pereng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, no saan mo amalo ko yung agawid? Bagkati mon Pering. Ha? Ayun. Di mo kaya't at talaga ti agawid, Pido. Sige ka di mo. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Inton madamdam ako ng pailang. Ha? Bagkatin ka man lang nakastay. Bilag ka ang matan bagad. Agawid ta. Agawid! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Ay, niya laki din.
Piring, pang-asin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Ha? Anya ko matimadi iti inaramid ko. Anya? Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkatan iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya? Unay ka matin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak ko naktumal. anya? Itama pa ya makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamit. Siguro, nagnakam kan manipod na pan nakabinagka ni Pireng ijayan tinaginuman yaw. Anya? Ay na, makakatawak manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas dya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta gamin ini nakutaw, iso asaan na maaramid, itikas iti maararamid ni Piring ita. Anya? Nakatumpong ka lang aron iti nalukmag ababay, akabailan na amang bagkat ken ka. Iso siguro ti pagnakmam, salbag ka. Apay, talagasan mo na kaya tuminom, paray. Ay, diyan kaya atin pare. Apay, talaga ang mabutangkan kini Pireng. Nagbutangkan iti kinalukmag na. Anya? Agasam mga mindaya kinalukmag na, paray. Sang kabagkat na kamit tayo. Di, tangarod ti pagbutbut nga pare. Tapay ngay. Binagan na nga may. Paminsan pa'y kano ang mabana uminom. Asa anak nga gawid iti husto nga oras. Umay nakano bagkatan sa anak isaltag. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tinadya baka ma. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na. Oh. Narod pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklak ang kid din. Di may saltag ka din na oras. Ay sus. Anyalakit din. Awan mo, paray. Mabutang ka maghayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit aramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan, nakatumpong ka iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Nilaki din nga. Oh, nakaskas na man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan mait? Bakit? Anya kita agbutang ibagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Nyalaki din. Oo, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunam kitde, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardengam ti kinamamartek mo. Adda magayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Yawan mo, Pidong. Day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam. Isaltak ka talaga, numapan ka manen uminom. Uwan ba kita? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti ka ano man. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw akong. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.